Allow me to read the synopsis. Ang Bagasumbol Festival nagikan sa pulong Bagasumbol, ang karaang ngalan sa Naval ni atong panahuna nga ang kahulugan ni ini ang simbolo sa dakong kadaugan ug sumbol nga ang kahulugan halad sa Birhen. Ang Bagasumbol Festival na mugna isip agig paghinumdom ug iunsa pagpakigsangka ug pagpanalipod nga gipanguluhan ni Padre Innocentes Manco Garcia ug sa mga unahang tawo dinhi sa Naval batok sa mga Muslim na Moros. Kini usab na Bagasumbol Festival gitawag og halad sa Birhen isip agig pagpasalamat sa patrona sa lungsod ang Nuestra Señora Virgen del Rosario tungod sa iyang pagpanalipod sa mga Navalenyo. Ang Naval National High School nahimugso dito sa Barangay Larrazabal, diin usah sa mga barangay sa lungsod sa Naval, kung diin pinaagi sa ilang halad sa Birhen, dinhi ilang ipakita kung unsa ang panginabuhi ug pagka mapasalamaton sa ilang mga abot sa kaumahan ngadto sa patrona. Dasig Naval! Viva la Birhen! Birhen del Rosario!
Gentlemen, Naval District 3, represented by Naval National High School, with their District Supervisor Dr. Armando M. Laude and the school head Dr. Zeya Durano Villamor. Time consumed, 8 minutes, 10 seconds, and 37 milliseconds.